Good morning mga ka-farmers, mga kapasiyaw dyan, no? So, may buntag sa inyo tanan, no? So, karon adlaw na ata karon sa atong Maluag diri sa Bukidnon nga farm, Charot Farm. So, naari diri oh. So, perting luag ang kamaisan diri. Nga walang para mabatyagan nimo unsa ka luag diri ang kamaisan. So, di na to maklaro, no? Ito tag luaga. Nara. So, mga ka-farmers, no? Especially sa atong mga viewers di karon nga mga kan. Tuturut tutut. So, diri sa Bukidnon, do. So, may isa tayong viewers. So, good morning po. Pwede po kayo magpakilala kung sino kayo para ma-shoutout ko kayo po. Yan mga ka-farmers. Yan, wala. Wala ang ating isang viewers ngayon. Yan. So, yan. Kasaba. Ito po ang kasaba. Bisaya. Bingala sa Tagalog, kamting kahoy, balanghoy, etc. Unsay mga pangalan na sa inyo, no? So, yan mga ka-farmers, no? Unsa kani siya nga klase nga mananap ka farmers. So, perting dako ka farmers, no? Muna siya ang Spider X. Ay, hindi pala Spider X. So, napaka dangerous na hayop yon kasi mayroon po yung venom. Yung kanyang, ayan. Mayroon din tayong mga manok dito ka-farmers, no? Mayroon tayong tirahan ng langgam, ibon. Yan. Yan. So, napakalawak na kabukiran. Yan. Tuturut tut tut turut tut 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 turururururut. Yan. Mga farmers. So good day mga ka-farmers, no? So punta tayo sa aking kunting farm. Yan. Masukal na kagubatan to mga ka-farmers. Hirap ng daan dito. Yan, no? Ang liit lang ng daan ng mga ka-farmers. Yan. Kung mahulog ka dun sa bangin, sigurado ka. Patay ka mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers. Yan. Ito tayo dito ka-farmers. Ayan mga ka-farmers. Masukal at damuhan. Ayan. Ibaba na yan mga ka-farmers. May sapa dyan. Ayan. Layo mga ka-farmers, oh. Sunflower.
Yo, buntag. Tadi to speakers. Sigurado to speakers. Nagbulat sa mais, no? Ah, Kita to si imong lagi. Na simple man lang nakansa kong ikanan. Dawaton ko lang ang tanan. Noy! Sa lugar na nimo. Lagi. O naman lagi ipil-ipil ka, gwapo. Ama kakakuan eh. Lagi. Oh. Ligbos to ba? Oh, ligbos eh. Gwapo, tamisa to eh. Lagi. Oh, ba? Nagbiling ka pa? Lamig kayo. Wala no. No, basta ka to. Nga nakakuan diya. Okay, tuloy na kung hindi kanina. Oh, nakakuha siya. Oh, gamay. Oh. Basta na, mukuan pa na siya. Turok pa na. Asa kan tugbang anak ba? Ambot ba, dulo lang tubong ano. Yang isa ka buhok ba? Yang katong yang kumbaga aro. Nana, sa panagulong ba? Gwapo na ko no? Sabi na. Buntong. Mo ba, nainit yung kapararan dahil dia. Ay mo, mo. Ay mo, hindi ako na. Uslan ya po na. Kuha na dia. Napag edi o. Kanang giputol na to nila. Nga wala gi igos kuan ba. Papa sila kauling Ilyas. Ako nga, karam ito ang lawa, kaya pa mo. Kusal, base kung nagbulad ko sila. Hindi ka. Ay, ulag to kit. Katabang to. Importante to nila ko. Kakwarta na ikaw po, kakwarta po kagapon. Oh, katro pa rin. Ala wa. Wa? Sila takinin. Pila ding kilo atos kuan? Mais nila. Tinta mo ka to. Ay, na kay na eh. Kusog mo nang kini mga ulit tao. Okay lang ka din, kakwarta mo ka.